Ginoo ko. Daya among balay bay, square ni among balay bay oy. Mura bag tangkal sa baboy bay, wala pay kwarto, wala pay sala, Wala pa ka nang hugas dira bay. way kusina. Ngano mapahugaso naman ko nimo nga nagmarites pa gay mi dire. May kabkab. Woo! Sa ingon si Pukwang, ang one love daw niya, nag-live na siya. Ah. Agoy, Ginoo ko. Sige, mao na akong tulab. Ibagsak na daw sa iya ha kay nag-live na siya oh. Agoy, Ginoo ko. Saging oy luto ah. Ala, naluto na bay irets. Mabalik ka ng abroad inday. Oh, mabalik kita bay kay mag-college na nitong anak. Ako nagasto asa dapit na inyo hate kay moanha ko. Ay kanang bawal sa jud kog visitor ron kay nagkagubot pa ko diri, wa pa ko kay kuan ka plaster gyud. Kung labunon oh, ay na, kuan man gud ni mga sinina ba nagsagol na bitaw ang nilabhan og labunon, ya nag-inabog na tanan. Ngun ana, manglaba, manglimpyo man gid sila diri pero Yang yang, lahi ra man gid balhin nang dito yang, inahan. ng Pukwang. Nag-live siya. Ala ka. Nakapiil di ay. Nagpiil. Ah, sige. Magpa-welcome daw siya do, didto. Mag Sige kay ma, sige kay maadto ko, napa ko'y 2,000 oh.